Pagsulob og face shield ug face mask dili lamang sa pagsakay sa pampublikong sakyanan, apan strikto no sab kining gipatuman sa mga palengke, malls ug uban pang pampublikong lugar sa Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Subay sa executive order nga gipagawas sa Cagayan de Oro City LGU, mandatory na ang pagsulob og face shield ug face mask sa moadto og palengke, malls ug uban pang pampublikong lugar. Sa Carmen Public Market gawas nga requirements ang paghugas og kamot, pagkuha sa temperatura, hingpit na sab nga ginasunod sa mga personay sa City Economic Enterprise Division ang pagsuot og face shields. Sa unang adlaw sa implementasyon, pipila gihapon ang wala mosunod, apan wala na kini gitugutan nga makasulod. Mo provide gyud sa ilang kaugalingon nga face shield alang sa atong safety sa tanan, mamalitay, mga mamaligyaay o ang atong mga bisita. Hinoon bisan pa man sa gabal kuno sa mata, walay pagsupak ang kadaghanan sanglit alang kini sa seguridad sa kadaghanan. Para sa ako, importante gid siya. Para maprotektahan po nato atong sarili. Bikil na po kaayo pero siyempre mosunod man gyud ta kay mo may gikuan sa tuwa kay para pod safety, para pod sa tong kagalingon nga safety, di ba? Gihimo kini sa LGU sanglit kamatikdan ang padayong pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Gani moabot na ngadto sa sobra 15 ka mga lugar sa syudad ang gipailawom sa focus containment zone tungod sa mga local cases nga natala. Ang solusyon ani Sel naa sa katawan, and that is the point. Although ang gobyerno, we can also do things kanang kwarantina. Na I hope nga tanang mga government authorities na anyana. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.